Pwede bang magtanong? Pwede magtanong? Ano? Saan yung mawab? Pa doon. Dito. Saan? Yung patungong pa left side, pa right side? Kanang straight lang jud ka. Layo pa jud. Layo pa. Ha? Pwede Tagalog? Pwede Tagalog? Na? Pwede Tagalog, hindi ako maka-intindi. Ha? Hindi ako makaintindi. Yes. Saya? Okay, Tagalog. Tagalog. Wala ako Tagalog. Malapit na lang dito. Hindi pa. Mga ilang oras? Malayo pa, mga ano, mga Ilang 5. oras? 5 hours? Ay, mga 3. Vlog! Kita na yung kami mo. Sige sa katawa oh. Nituyok din sa kuan ba? Vlogger kaya? Dili. Nag-video lang ko. Bitaw. Doon na lang dire. Yeah, mamaya. Wala dito nga nailad ba? Nituyok mo dyan. Video si Kuya. Salamat sa inyo ha. Okay. Post ako nun niya. Sila mo katawa niya. Ako niya mag-inan siya. Salamat. Nituyok mong good siya. Nakita nyo na ako nag-video. Sige, salamat. Follow and share ha. Yes. Salamat. Mangkaya. Davao. Sige, shout out. Namoy shout out. Shout out ko kay ano diraan. Asa man mo? Asa man mo? Hali. Ay, namulay. Mananag basketball. Asa mo basketball guy? Shout out taga diya, kay mo? Christian ay humani diraan. Kinsa na siya? Siyam ni mo? Balon siya ha. Salamat. Thank you. Maano mo ano ya? Yung malakang page. Ako ka mag-Facebook. Ako yung Yeah, Facebook. sorry na yan. Ika, nakay-shout out. Shout out siya sayang. Ex niya nga, magbalik na sila kadalaw nga. Ika, nakay-shout out. Nakay-shout out. Yan, anana, mga yaoy nga. Ano, nag-vlog? Ano, nag-video nga lang. Shout out sa inyong classmates. Shout out. Sa may klase ugma. Ko kay Erika Diraan nga. Saan na mong gidalaya? Kuha na, alam ko ikuha dito. Sige, bye-bye. Salamat ha. Bye! Follow and share ha. Shout out! Okay, salamat. Bata ka ng mga nyor. Nagituyukan sa tawawaay. Kita na rin akong front cam. Okay, sige lang. At least makapapan ko sila. Shout out sila mga lupang shout out. Kita nilang pang shout out. Iyag nila to. Mga bata pa. Nagibuyag na. Sila sa magkaroon mga langga para makaungan. Bawala ka mga nyor. Daghang kay salamat sa pagtanaw.